Hawiri ba? Di ba? Diha na ikuan, diha una. Diha. Di para pugong na siya. Ibalik din hi. Dini ibalik sa kuan, luyo. Unsa man ni Dani? Dani kuan ho, Dani ho. Taysa pa. Lahos diri. Daw ibalik diha. Diha kuan. Dani ba? What yan eh? Ay sus, unsa bay pugong dana kung kuan? Dani lagi kay iana ho, diha. Jesus. Kasi kusog ka na. Diha. Tubungon man. At tuman ka na ba diha? Sige, balik ka isa. Ilan po diha ka isa? Dito na yun, pikas. Hawiri ba? Hawiran ka na. Log. Sakto ra. Ka isa hara, dani pikas oh. Ay isa pag idiretso na may isa pikas oh. Pikas mo. Kani baho, isa dana ho, dana ikuan dia isa. Ay ha din ikuan din sa pikas. Na. Dam. Guys. Oh, na. Ako Ayaw dana iana, dinhi ikuan ho. ako tabangan ako ang ako kwan din ano. Di dito. Awa. Ha. Normal. Balik dia sa pikas dili lagi. Ya. Dito ikuan sa pikas. Mana si Mario vlog. Dani agi ho, diha. Ya, oh. Sige, hapon na. Ano ni? Ay tingi. Atad ko pa damang. Magato ito sa kono kay kanta sila to. Dito, diha. Nasa imakan mo? Oh, diha pikas. Bago pa rin nakabot na Amerika. Japan. ay bago nakabot. Wanto na ang konti. Ako Ila wanto? Wanto ka pin. Pareha da ingani lagi. Ako de ayan. Bago nakabot. Imo aya. Lula nimo, lula. Ay, lola. Unya di ay kung karton na lang dai ibutang dani sa tangke. Tato niya. Tangki siya. May dili naman siya niya. Usaw sikot dito. Asa man nanao? Asa man madali na? Sa pa. Be. Unay mo balay check. Sakto na. Di. Sakay agbaklay ra ko. Itangki si ate. Ay belok na mo. Kuna sila nini ko boste. Labad kay kulo. Lagi. Agari kami ante. Lagi. Oh. So karon diretso ta guys sa ubos. Palitan na lang na akong tangke gyud. Okay. Di gyud mahimo kay si Mio wala na koy luto-luto sa. Diya kan sa ulahi. Sirado alas 7 patog sira. Well, ko kaluto sa utan ni ninyo. Dagan. Yan sudan ni ninyo ko dito. Kung sige niyo. Sakay. Ganina labad kay kong ulo. Eh murag anong maudto. Lami ikay ikatulog maudto. Nya pagka hapon lami na sa di katulog magluya ko nya pagkagabi ginuot ko di ko pa katulog magkuha na siguro ni mag 2 months kapin or 3 months na ba nga kanunay na lang yung nya kaganya labad kaya akong ulo kaganya mo nang ako lakaw graduation ni Koreana pero wa ko naka adto kani sa si Maring Inday kagaya pag mata na sa buntag plano na to nako nga moadto dito sa ina ni Maring Inday kay sabot man lagi na si Madam Dani oh
Aya. Nya. Okay yan? Kaban? Plano lagi na. Nagplano namin ni Maring Inday. Dato ni Agid. Nakabantay mo sa akong video nga. Nihapit ko dito sa ilang ni Maring Inday kay na ay kuan booking kuan kwarta. Nakaganiha gyud unta schedule. Plano gyud unta nako nga moadto og kuan ana ang nuog kagahapon plano nako nga moadto ginuog karon. Nya kay wa mo ko kahibaw nga karon di ang graduation ni Koreana. Unya, ay pag una ako una. Unya. Ang plano namo ni Maring Inday, mao na lagi yung tattoo nga ako ang magdala sa atong booking ni Koreana nga kwarta. Kaya para i-video pud sa nako. Ginoo ko bayot. Nag-chat na si Maring Inday, Maring naara ni ang buki. Pag ayo nag kuan siya voice over. Naara ni Maring ang buki. Nya pagkataon lagi siya nga gikuha na ni Bintoy ang buki. Guba ang plano, imbes nga vlog sa tunta ko. Kay sabot na baya. Ginoo ko sa Maring Inday. Kuragi. Ito nga balik ko katulog. Kay medyo labad sa akong ulo. Wala nahimo noon. Karon hapunan na. $1,480 ugma, $1,520. Na mahal jud ang kuan nila. Thank you so much kay nakasabon pa jud mi. Mag-close na ra ba gyud ta sila. Ayo motor ara man gyud ta. Oh, na magmahal na day ugma no. Ugma pa na siya sugod. 1,540. 1,540. Na, di na. Samot pa jud nagtaas. Gani. Na. Sige, asa man ang ibutang? Pero man ako motor dito. Ikaw sa man, sigan pa. Kuana sana diha, agyaan mo na Kawato na dana. Nakapalit nami sa tangki, guys. Mag-close na ba na sila? Di ba yung liguro bugay niya? Sige na. Isda. Ay, tayo sa paki. Akong atuon sa ang parcel. Okay. Naay nag-notify sa kuan. Akong TikTok shop. Kuhaon ako. Sige, pahay na. Affiliate ako sa Dayna. Bigla. Dito sa bigla. Ang kuan. Pada. Ayun na. Wako ni kwarta si Mario. Ay, wala. Dilis. Dilis. Tapos Madam Aileen Dani o. Hi. Ako anhaon ang parcel kay para naana po sa tay affiliate sa TikTok. Si Madam Dani, mo si Madam Dani. I-try na to kung naana ba Dani guys kay murag na ay nag-notify kaganya sa TikTok. Nasi Abila? Ah, very good. Ila ka buok ako kuan? Upat? Ay, bachi. Upat ka buok? Sige. Ila na. 1,581 ka na? 1,581? Sige. 1,581. Paano siya guys? Ang akong gi-order na dumduman ako. Murag sabon sa motor. Dayon. Abot na. Abot ko basta lang mo. Ako to i-affiliate yapon kay para kuan upload na po sad nako sa TikTok. Unya blessing kayo kay naanay earnings sa akong TikTok. Natingala ko guys kay ngano 7 days kay tan-aw ni Maring Inday nag 6,000 kapin. Mao nang ako na lang sad na i-push ang sa TikTok kay murag dako-dako siya. Imagine 7 days ras ay kuan 7 days. Mao nang i-push na lang nako na sa TikTok. Kay murag gamay na kay ang hinatagan sa itas karon. Guys, ako nang nakuha ang parcel.
Yan na. Upat ka buok. 1581. Pero kani siya i-affiliate gyapon ako ni ang uban dani. Hi, Jams. Hi, tita. Unsa may paiton? Itlog? Sige, itlog. Basig abot sa dari sa bukid ha. Kabuhion ka na sad. Oh. Bakit na ko? Yun na. Paano person? Uy! Mantika dayon pagpalit. Isa ka itlog. Dali sa naibutang din. Balintan nila ni Ana magkurati din siya. Kami mag-remind. Isa ka kuan kanilang madam o. Large? Ito po. Large. Yung sa name? Yes. Kana isa ka dili lang dana dam. Pila? Lami ra ba na siya dams? Pila? Lami. Lami na siya. Tao na ito sa boot. Lami na siya. Ha? Ito tayo butang kanon. Kanon. Kana na maganda ang isudan usahay. Sige, trya na ito rin. Lami na siya. Napa may ingani na ako di ay Bye. dayon. Kuan dayon dams. Na, mantika, pagkuan sa mantika. Kanang kuan. Sibuyas Bombay. Ahos. Meron. Hala, magsira na to ang tangke. Tangkis ah. Ay, Gasol. Oh, gas. Tangke sa gasol. Tangke sa kuan. Sige. Ano ito mga Iya, magpalit sa kuan. Si Mio, wala na ako nalutuin dyan si Mio sa yang utan-utan. Malutuan na ako siya. Usap unsad sa mupalit ko kay wala lagi ko kaluto-luto sa pagkaon ay sudan ni Mio. Usahay, kuanan na ako siya sa kuan isda. Kunis-kunisan ako siya sa isda. Pila tanan matsams. 40. Dayon. Pagpahit sa isda. Mahal na kayong tangki. Walay imo kuan madam kanang siluping na kuan. Ikubag isa. Kani? Paikot siguro nito. Sama rin ako pagbuta. Ha? Madam! Hala. Kubag na lang sa ko, madam. Isa lang, kanang dako. Kaya isulod na lang muna ako siya. Thanks. Napay isa, kaikubag. Ibawas. Ano pa Mar? Hi, guys. Yeah, dito na ko kaganiha guys sa kuan. Sa hardware, nangutana ko dito sa kuan na ang plywood. Yeah, ang isa ka plywood 320. Yeah, ang lansang 170 ang kilo. Lansang para sa plywood. Niya, nagyan si Busing sa itong kuan sa hardware nga wala pa'y labot danhaan 320 sa kuan before kay deliver man sa bukid. Sukli ha? Andi ang sukli. Ayaw, tubil na ko yun ito. Ako'y bayad sa pagtubil. So, hindi ka palit? Ayaw lang. Datong yagi nagkaon na ba taglitson ha? Kaon taglitson yagi pag abot dito kabuhi ka na di tagkaon sa litson. Gabi ka wag ro giusap. Ha? Wag giusap ka. Di kabuhi, pila ka kuan, awa ko nagpahit sa tangke, karon pa. Kay lagot ko. Maya mo kaong-kaong diri niya pag abot dito
Ay di ko buanga kay tingalit ka. Madam, salamat, dam. Ari sabi sa merkado. Palit ni og kuan isda. Ha? Hi. Mahing gabi. Sira na sila. Dili. Palit sa kuan, basig na itamban. Napaisda ito sa kuan katong oh? Kay nagsagunson na ba og kuan luto sa tamban. Madams, may gabi. Nagsagunson ni pag sudan og tamban. Kaya ang sudan sa iring sa iro, apil na madato tao. Nang palit sa balik tamban karon. Sig. Ay tamban. May kuan oh, lapas kay dani oh. Oh. Sawasi. Ay nabi po. Labas kayo ni. Diba kanyo sa Malaysia. Labas kayo guys ang isda. Dani sa natin. Sawasig. Kani ko tilapia dam duha. Oh. Tilapia naa pa may kuan dito guys. Kanaan sa ta. Oh, wa kana lang dam. Kani oh. Kani siya imong gipili? Oo. Sige. Labas kaayo. Kaya tulo ra ka buot. Ha? Pila na siya? Oh, sige. 20 na lang. Ah, sige. Wala tamban da. Down 165. 160. Dugani ni sa gawin no. Dugani kay gamay ra basta lagi. Dugay ang kanang ka. Kuan kayo laptop. Kuskin pa sa kadaw. Kana lang. Ah, sige, bye. Bye. Kuan tanan 660. Kung mo kulay tambang. Tamban ito. Tamban, dagang tamban. Gamay na lang ko ah. Gamay na lang ko ah. Salamat na. Oh, 660. Nabalik. Balik. Okay na. Salamat kayo. Wala ang dala. Kani cellphone nakuragi na sad siya kay ngano na di na akatat sa do. Kana siyang kuan mo balik ito kuan to. Kani ba? Ini yo. Ayaw ko kuno. Tama. Ano mo kaya gini mo? Ha? Dara ko motor diha. Ano ba kaya ani akong dala na po? Sana ala ako da na magdala di ay da. Unsa man to itangkip nimo? Tani na ko. Sige na dali na para kuan. Ate sa pa palit ko na ni di. Kuan ako hiya kanila di. Oh, para sa baw. Oh. Paghimo ko sa kuan ana-ana. May dahunan din pwede. 183. Oh, para sa kuan. 32 ra 30 lang ni. Oh, Ini ra. o kana lang niya.
Please ako ha. Ibutang sa dala di. Kada-kada ba di sa dala di ay ginuot ko. Mga labas ang isda, guys. Ang bayar ito sa kantin. Mana. Ang managit, bayaran. Ha? Ita. Ako yung talaga kanay ko doon ako. Ha? Kani mo doon, tangki mo na. Dito doon ta. Tubil pa ko, tubil pa ta. Saan to ang ano? Kasi lang ko. Kapit mi dani, guys, kay magpalit mi sa karni. Hi. Palit mi ko ani di. Wala atay da. Kani atay sa manok mo. Oo, mo. Kana kamiyo kay wala na si Mio nakakaon sa kuan atay. Kanila sa kapak o kanila siya. Pag kanitanan ana ra sa dakuan. Ya. Kani po dayon. Bukok. Oh. Hi, madam. Dayon. Ha? Sige, kanyo. Kanyo. Kana. Do. Sakuli. Sakuli. Gede. Alay, kisay unod. Odol ka? Odol kumay. Gamay lang. Ay, pagdagan na. Ay, pagitampo kay lahat ng presyo ng unod. Na bawo. Eh. Dia ada orang yang bawo orang ba. Okay. Ano sa itong giparis na mo, ha? Pichay? Aw, kuan tuwa ka ng... Di sa pwede tunga, daming kuan. Tunga lang dayon, danang ripolyo. Ay, pag siguro palabihan, ginoo ko, wak na. Yung paghiman-himan dali, nag-yaw-yawan. 138. Wala ka na. Oh. 190. Haha, bitaw, bantay, kagig mahaha ka. Walay kuan, walay sima skill ba? Lagi, pagsigang din ang utok ni mo. Pagwala. Napila na tanan. Kung sa dinigday siya. Sa dinigday. Longganisa 595. 595 longganisa ni. Longganisa. Kani longganisa ya ko ni. Nganong pula ni? Halang ni. Aw, halang ni siya. Ah, Nara. 595. 595. Ina kani pwede tunga. Tunga lang. Kay para daghan ra sad kaayo kung kuan guys. Tibuok. Aha man ibutang. Itam. Ayaw, ipailalom na dato sa isda. Kaya muna ako ipailalom karon. Kaya ako ra ba'y agdala-dala. Kaya mo tangki, katuloy mo tangki. Ayaw, gawin na ito ng itlog. 595 plus 25 eh, na siya. 630. 630, tanan? Okay. Diba? Yeah. Ito, kinukuwas na Dutch oats. Lama. Okay na na? Keunggulan tekonya aja ya. Lama kan tanpa cuma kata sebagainya. Gina pagdali na. Nagsira na tong tangke na to. Ay, betul mo. Angon saman? Uy, salamat ha. I-plaster sa una ang kuan ni Mario. Hello mga vlog. Hi. Welcome to my Uli na. Wow! Lagi. Grabe ba yun? Na-appeal pagi si Madam. Di ara ang tangke namo guys. Sige. Ugma, wa na. Mahal na ni siya. Appeal ni siya dam. Kani mga ingani. Suling. Nagsaka gyapon tanan. Kada.
Hi. Oh. Kaganiha nagpaayo magkadana unya nganong ala dani ra gyapon ni maikwan di ay kung diri di ay Ayaw, magbisog ko na suko. magako sa mga nimo kay dako makagkamot taas makagkamot Hindi yung peki bukas niya. dani man ikwan sa kuan Gusto ko niya. ay ikwan sa Ay, diyan. dani ba karton diri ka na magpalo diha Ito pa to. ay sus daog magay kay nako oh Punya ang imong kuan hikot. Sige. Ayaw na lang na diha dapit. Kay dani man na dapit imoy kuan. Diri dapit na hikot oh, dani oh. Dani, dana. Dilambod na diha ka isa. Ayaw diha kay kuan ra kaayo, maligid gina ah. Ayaw na pagtantanga. Pwede na mo ganahin mo na is. Kuwanda sa food. Hi! Pangas na. Pangas na ta guys. Kay hayag ang buwan. Dili kabalakan kay hayag ang buwan. Buwan ang Mario ko nung. Oh, ano dali shout out dani. Mura nang dikuan-kuan na di na pugong. Importante magaid unya nay pugong. Dini ikuan mo dito pika to. So good na sad. Grabe na kamahal. Kuan. Isa na sa kang Mario Dam. Daw sa ako sa food. Isa mi. Dara oh. Ang litro pila na. 108 pa ugma magsaka na market ugma. 108 na. Dili ka parihad ah. Ang presyo da. Ugma lagi mo saka na sa to. Saka na gid ugma. Basta market ting saka nila. Kinsa ka? Kana gani mo di saka na siya okay ni market. Oo. Ugma kuan na siya. 1540. 1540. Oo. 1540. Ano lagi kung giatan magkahoy na may balik. Kay giahag nga. Wala ko kaluto-luto sa sudan ni Mio. Kasikan niyo. May na lang ko ano 15 ya. Ngayon mismo na. Lagi Na na magsamot pagig kuno ni kamahal. Dili jud kuno ni mag-us-us. Once mag-us-us kuno 2 pesos ra. Pinakadako kuno ng 5 pesos. mas dako pang tubo kaysa tuwa lang. Oo. Dako ang tubo kaysa us-us. So nang reality. Naradana dam na. Unsay kuan sakto? Okay. Nang tulo man kasakto. Mismo ra ang naaway sa Kung natinga ako kay ngano nagka-abli nga lahi man akong giabli. Mismo ra kuno dam. Dana na lang mismo. sila ka mismo. Duha lang dam. Tuluha lang dam. Ka mismo. Mayuay mo sa disiplo-plo sa soft drink ko. Pangas na dayon ni kay Ginoo ko si Mira dito. Yung sabi dito ra. May gani kay gipasiga to daan kaganiha ang kuan sa gawas. Nagadamis. Agoy, O sige na pa yung motor ba? gigamita rin yung motor kagahapon da. Ato na ba sige na ba? Dana na sulod Di pila ni ka play. tulo. Pag isa. Sige sige ba? Kung wala. Kung wala sige ba?
Sigiliryo nga papagani dito sigiliryo nimo. Ka isa. Ay na, papalit-palit. Sigarilyo gida, di gid agkakuan ang sigarilyo bisyo. Juan Rolando Tadulan Jr. Tulog. Hayag ang buwan karon oh. Alos, kasayang na naman boy, Ginoo. Pila? Ay mo ani 15. Ba na hinon? Kabuing. Ikuan ang kuandaan dana. Lagi nabuking na ba? Tinga kung anong naka-open siya nga. Go na yabi na. Di man. Driver kanan. Wada ito nalak di ay ang kaganiha di ay oh. Inak ki mana bate mana dagang sweet suga pag nuna. Bantayan hindi bungaw kana naging bungaw na tao. Sulod na to ba? Ha? Tama niya mili, tama niya mili na. Ang kani sulod. O kaya man nagdugan ng tanan. Ug magwa na sa ugma di. Nga nga. Danlog na sad kay dito. Inak nang gabi ka nang yabi. Ano sige din? Ayun na lagi sigarilyo. Okay na Dan, salamat Nanay Dan ba ha. ka nagignon pa? Sige ba? Ari na mi. Asa ba to siya? Sige dio. Ha? Ay na Kapon sigarilyo. ko sa tulugan na sirado. Tama. Ay, Ano sige dai? Dani ra ako ra bahala sigarilyo nimo. Aw haga na si Kuan oh. Aw haga na si Piulo ug si Kuan. Putot. Diyan na mi diri guys sa Ilhan ing Kumiloy. Nadala na ko ang motor dinhi kay uga naman ang dalan. Ay ako pakadala sa motor diri kung dili mag-ulan pero ug mag-ulan gani. Sorry na lang. Kay di ko dala diri kay grabe ka danlog. Sige na. Ana. Baka ni na buak. Pay isa. Sige, sige na ko dito. Dami lang guys, butang. Plastar. Ta. Para. Bugat ra ba ni ao? Aw. Hindi pa sa ka. 100. Mga bata pa kaayo kabalo na mag atak-atak oh. Ginoo ko samantalang kami sa una wa man ni sukad sa una naka Wala na matay sa ulo. experience aning MVP Ginoo ko. Mio hayag kay si Mio diri guys. Mio hayag kay si Mio di anami diri sa payag. Grabe hanga kaayo kuasa ni di. Ato ma, itlog. Kung miagi ra ba nabuakan ng itlog. Nabuakan ng itlog, nabuakan ang itlog. May lang karne wala ni na. Buakan. Ha? Mio. Ang Mio. Agay.